Maayong adlaw sa tanang Davao Portal followers. Niya na pud ang inyong higalang DP aron maghatod kaninyo sa mga latest nga katikaran sa dakbayan. Sa kining episode, maghatag ta og update sa ongoing underground cabling sa may Ramon Magsaysay Avenue, also known as Oyanggurin. Unsa na ba ang latest ana? Atong hibalon kung unsa na ang latest kana ug uban pang mga detalye coming right up. Maayong hapon mga higala. Naata diri karon sa may Aklan Street, no? Kiniatbang ni siya sa BFAR or Bureau of Fisheries and Aquatic, no, Resources. Diri day nag-start ang phase 2 or second segment sa underground cabling diri sa may Ramon Magsaysay Avenue. Dili day siya sa may Santa Ana, no? Kundi diri sa may BFAR nag-start ang ilang pag-excavate. And humana sila og excavate diri dapit nga area, no? And in fact natabunan na gani. So mo ni siya nagsugod na gid ini diri nga area og trabaho, no? Sa inyong makita again, maayong hapon sa tanan. Naata diri sa may Ramon Magsaysay Avenue aron i-check ang kasamtangan nga sitwasyon sa underground cabling work sa Davao Light, and maunay ang ilahang na buhat na sa karon, no? Ato ning subayon hantod na dito sa pinaka dulo dito sa may Arc or sa may Chinatown nga Arc, no? Aron i-check ang sitwasyon sa kasamtangan nga underground cabling. As you can see, bisag Sabado nagakuan sila, no? Nagatrabaho ang mga tao bisag ko na almost 5 PM na, pero working gihapon sila sa pag-excavate yani nga area. Sumurag paspas ang ilang trabaho, no? Murag paspas ang ilang trabaho kay dali ra kayo nila nakuan. Di pa man lang tudugay, no, tong gibalita nga adunay pagasugdan na ang underground cabling diri sa Magsaysay Avenue. Karon mo na nilang agi dito gikan sa may Aklan Street sa may BFAR hanto diri sa end sa Santa Ana nga School diri sa may sa Baninga Street diri kaning sa may land bank na, no, diri nga area. O dako-dako na sila og agi, no? So dako-dako na ilang tanawon ninyo ang ilahang work diri. Dako na ang ilahang agi. So next week siguro or the following week, next week diri na po ang ilahang sugdan, no? Diha sa may atbang sa Santa Ana nga elementary school, diha ginatrabaho nila diha, pero diri sa may unsa ni nga street diri kaning paingon diri sa may Philcrest wala pa, pero mga next week siguro masugdan ni nila, no? Kay sa ginaingon na nako murag paspas ang ilang work, and actually na mga partial na gipang excavate diri sa may Philcrest na area. So sakto tong balita, no, nga sugda na gyud ang ikaduha nga phase diri sa may Magsaysay Avenue. O nanagay og gibungkal na nila ang ano para siguro na sa kanang
manhole, no, murag manhole. So mo na siya ang ilang agi, no, so far, no, ang ilang nahuman dito sa may the whole stretch, no, sa kalsada in front sa Santa Ana. Muna ang kasamtangan nga ilang nahuman or ongoing na gi-excavate. Underground distribution system project on progress. Diri nga area sa may kining paingon na siya sa may DCLA nga area, kining sa may sidewalk mismo nanay mga gipang excavate, no, and in fact natabunan na. Di na to ma-distinguish, no, kung saan difference sa kining ang excavate dire sa may sidewalk o kanang sa center sa kalsada, o unsa ang difference na nila. Sige lang kay mangutan na tanan na kung makahigayon ta. Mangutan na ta kung unsa ang difference na. So abot na diri, no, ang ilang construction. I think the whole stretch na sa sidewalk there sa may DCLA area kuha na, no, na ay mga pang excavate. Dili day ang whole stretch na pa din nabili, no. Sa diri day nga area wala pa. So kana lang sa ano, naabot na ta diri sa may dapit na sa Arc, sa Chinatown Arc. Pero ang kining sidewalk diri na siya mga lines, murag pattern para sa i-excavate. So diri trabaho unon pa ni diri nga area ang inyong higalang DP, gibaktas-baktas ang stretch or kahabaan sa Magsaysay Avenue aron ihatod kaninyo ang pinaka-latest sa underground cabling na construction. And so far ang ilang ginatrabaho, ang ilang gina-excavate as of July 29 is kining sa may the whole stretch sa may Santa Ana school, no, nga kalsada. Yeah, mao pa na siya. And then a portion diri dapit sa may NCCC na ay gina-excavate sa may sidewalk wood na part. And abot na ta diri sa may Chinatown Arc. Sa ako nang gisulti sa katong mga niagi nga vlog ang phase 2 sa underground cabling manukad dito sa may dapit sa may Santa Ana, no. And karon naton hibaw-an nga sa may Aklan Street day at bang lang sa BFAR na building, no, dito mag-start ang ilahang excavation sa second phase hantod na diri sa may Chinatown nga Arc, diri sa may corner Boulevard, no, Kanto Boulevard, and dapit lang sa Magsaysay Park. So there another look sa Chinatown Arc. So hanto diri ang underground cabling. So kana lang sa atong update karon, no, and thank you very much for tuning in and bye for now.